hilo-hilo may buntag may udto may hapon ninyong tanan dira mga bayot aniya na pud sinday siliste magwara-wara sa inyong mga kadalongganan. Karong adlaw tubago na ko ang pangutana nga kaniadto pang gilumutan ug karon nako nahuna-hunaan. Pero before nako isaysay ang tanan, hi Dres ako ang bahandi nga okay na kaayo ning iyang feelings karong panahona. Tugnaw karong orasa pero gigawas ra gihapon nako siya. Hi daw. Hi. Ay mo katingala o ay mo kay bulong anong nakoy gisabit din ha sa ako ang liog. Kay mo ni gisuot nako atong gipirmahan ko. Mao nang karong video ha. Tubago na ko nang pangutanaa. Kung gipakaslan na ba kuhaning kauban akong laki ha. Kay wala magugoy post sa Facebook o sa social media nga nagsuot ko og Buda. Hello mga bayot. Gawa sa gipakaslan ako sa banig gipirmahan na pud ko sa papel. Kung wa ko na sayop kaniadtong Disyembre 28 tuig 2020 og imo nang iad tanan 40. Adtong mga panahon na gawa sa gatiad-tiad nako ako ang nawong murag kinumot sa agtang pungkol. Di ba drawing bisag i-sketch na lang gyud unta. Pero in fairness, gikilig ko nga nanumpa ang ako ang kapika sa ilong. Kayog niya pa giingnan ko niya. Doara Jin. Ye virgin ken yes. Omhid kamus nanam. Kamo na i-translate ug unsa na. Aron magsakit na inyong ulo og hinuna-huna. Ambot og sakto baka putong pagkaistoryaha. Pero ang translation nato niya, hala dire paminaw og tarong. Kay ron kani po dinyong istorya sa inyong future husband pohon. Kay ang translation ato, ikaw ang una ug last na kong babayeng pakaslan. Pagkadungog na kuha ng istoryahan mga bayot, akong almurana sa kibot-kibot gikilig. Mo nang nakaingon ko murag kaning kwintasa mo'y nakaingon nganong nakapanumpa siya na kwadto. Kay murag na hayag-hayag o nadanag-danag ang akong panagway nga nakasuot ko aning kwintasa. Ang akong gitiad-tiad kaniadto mao na ning nawunga. Og nila pa bulupat sa da. Pero ayaw lagbuhi mga bayot kay og unyong buhian na ingon og bakting nakabuhi. Sigig dagan-dagan ambak-ambak wa kay balog asa adto. Gitulod-tulod din na sa iyang papa karon. Kay diri may minagi sa underground mga bayot. Kay og ang iyang papa pa na kunodri oy bugas nga bulupat sa da. Nga gikan og India. Unya pagsulod na mo mga bayot napalaw mi kay sirado na. Mao na ang kaniyang papa hala tulak gyud dira. Kay ngano bitawng nagama ka og bata. Ngit-ngit kay diri among giagian mga bayot murag way mga suga. Pero dili no nahadlok diri bisan pag maglakaw kag lawon. Kay way mga tang nimong diingon nato. Gawas og magbra magpanti ka maglakaw-lakaw o kana gukuron jud kag irong buang. Kay nakaingon man ang iro og karne kang gadagandagan. Charot-charot lang, balik na ta sa kaminyoon. Kamong mga nagpartner karon nga wa mo pakasli o wa po mo nakapakasal, ayaw mo kaguol. Kay dili ka na babag sa kaminyoon. Kung kamo nagtipon unya malipayon hala ipadayon. Kay kinabuhi man gyud puna ninyo tawon. Dili maguolog wala mo pakasli. Namang gani kasado karon unya nangabit ng ila ang partner. Dili man ingon sa pagpanghilabot, pero og nakasabot ka or nakadungog ka tak-uma ng imo ang dunggan. Unya bukha na imong mata, aron makamata kag unsay gibuhat nimo sa imong pamilya. Pero kani ako charot-charot ra kay kinabuhi na nila. Ang ako ni tambag minarites. Nakalingkod ko diri sa una, buntit pa ko ni Karina. Karon yung balik ko diri na anak ko giuban oh. Siya gin tawo mga bayot mo nang ako sang nawong mo ako ipakita. Aron mapulan pa mo milantaw sa ko ang dagway ba. Nagdungog buka puta no? Mo nang ako na ning gisabot niya ko ang bana. Nga og mga bit manggani ka pilian ang gwapa. Kay imong asawa murag kamprag unya mga bit pugkag murag pantat. Na nayati na noon di ra ba ka tubig. Unyag mga matay mig tag-init na. Mao nang sa mga nagpartner karon nga nangaliwa ng inyo ang mga kapikas kunuhay sa kasing-kasing kaniadto. Di angay maguol. Kay kana pang gawas no na mo. Gawas no na mo sa lalaking irresponsable sa pamilya. Pamilya ang malipayon kaniadto pero karon naguba na. Mo nay kinaingon og bisan ninyong kasing-kasing nagbagot-bot naghilak, gumikan sa kalagot. Pero ang lang gyapon mo magpasalamat. Kay kamo kaniadto nagkasinabot. Unya, tips na ko ninyo suot mo aning ako ang burluloy nga gikabit nako sa ako ang liog. Yawat na lang pod mahayag-hayag ang ila ang mga mata ug makakita ninyo usahay. Kay basin og lantaw nila ninyo ngit-ngit na inyo ang panagway. So diri ra nako tapuson ang akong video karong adlaw. Kay nagabhian ko og pangwara-wara. At tangin na lang ninyo ang akong balak sa kaminyoon. Kay i-publish ra nako na puhon. Mao nang dili na nako tas-on. See you na lang tomorrow puhon.